Tarunga ko ninyo ha. Ay ko nyo ginanaa ha. Ano nga mo yung giluto? Walang may bugas, be. May pamang-inom, be. Makapalit pamang ka. Papa man doon, at doon ako, be. Barkada, kay makabalipay ko sa kuha, kay ikaw rin dyan. Yung kumatoy pa rin Asa sa bukay ron? Nakaw! Ngayas kayo wakan niya! Mang, wala dyan ko nagmahay. Naninlakaw ko. Nakapalit na dyan ko si Nina. Ala, si Papa ba na oh? Goy! Trabaho, nagkapungudaan eh. Oh, Salamat ha. Be! Unsa sudan? Unsa man eh? May kanon. Be! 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 Maglungag na lang ko, be. Unsa man eh? May hana ni, wala nang day bugas. Be! Ala, Rins, imong papa man doon. Uli na pong tambay, ma. Pasag di na. Gani, no? Uy, be. Nuli malagi ka. Bitaw pa, nganong niuli pa man ka? Ay! Lain pag di ko mauli. Nga kuha maning balay. Ah, grabe. Gahapon pa man ka nagikan, be. Karon pa ka ning uli? Bitaw pa, barkada raman imong gipalabi pa. Tarunga ko ninyo ha. Ay ko nyo ginanaa ha. Sus! Ila ninyo. Ano nga mo yung giluto? Walang may bugas, be. May pamang-inom, be. Makapalit pamang ka. Papa man doon, at doon ako, be. Sos! Barkada! May ganyan barkada! Di makabalipay ko sa kuha! Kay ikaw rin dyan. Yung kumatoy pa rin Sos! Ninyo oy! Kamon tayo hindi tayo discard tayo da! Ikaw yung nabilang dire! Sa mukha din mo, be. Ay! Una-una ako sa iyong pamilya, be. Ay! Una-una! Una-una! Ganyan po rin ang lawas niya! Huwag may bawat! Ikaw na nila. Ay! May tao nun! Oo, ito yung mga bata, oh. Asa mo ka budget ay asa rin yung gasto ay ayaw ginagawa mga laki dre. Sila ka nagkanta ng school, be. Gamay pa rin yung ginatag. Sus ay na mo. Asa sa bukay ron? Nakaw! Ngayas kayo wakan niya! Balik laro ang kamuyo, kay Waka! Layas na Asa mo ito! sa matulaw? Angkot! Kami lang ito! Ali. Mauna! Nakauna ko pa! Unahan na yung barkada! Sige, lakaw! Ara? Pasensya na si Papa ha. Pangitawan ako si Kuya. Nanilak mo ka. Dili na ka. Ipangitawan ako si Kuya. Ha? Asa ka itong bata ato? Pape, taas si kuya pa ha. Mingan ako ni kuya. Okay, Ara. Basig na dito sa iyong uyab to. Pasun sa lako. Promise na ko sa inyo ha, magbago na ko. Pa, salamat pa. Ato na ko ka, mama. Maju kay klaro, tawanan ka! Ma, tama naman. Kira na, ma. There's a danger in loving somebody too much. Kira, ma. Tama naman.
Mang, wala jud ko nagmahay. Naninlakaw ko. Nakapalit na jud ko si Nina. Ala, si Papa man na oh. Patay ko ani ron, kasaban jud ko. Goy! Goy! Ha? Saan mo kagikan? Lakaw ko pa oy kay palit ko si Nina ba? Saan may mga sanina? O eskwela. Ako man dapat unta mapalit, ani. Ang trabaho na ka patungod, ani. Oh. Salamat, ha. Nabalaka ko ba? Asa na ka? Iyang ka, oy. Dagan mo lagi ni. Dagan kay na pang napod kang ara. Apil na ilarin sana eh. Oh, apil na. Salamat kuya. Oh. Ya, tara na. Tara. Lihat ta.